Duha ka mga centenarians nga taga Lapu-Lapu City nakadawat og tag 100,000 pesos gikan sa National Commission of Senior Citizens kun SCSC ni atong Sabado atul sa gihimong special payout ceremony sa Hoops Dome. Kini naglakip nila Lolo Ramon Lim Lopez nga taga Barangay Mactan ug si Anatolia Bilangdal nga taga Barangay Basak. Samtang sa maong special payout usab, laing 50 ka mga senior citizens nga taga Lapu-Lapu City nga mitungtong na sa ilang milestone age nga 80, 85, 90 ug 95 years old sukad Enero hangtod karong Hunyo ning tuiga nakadawat usab og tag 10,000 pesos nga cash gift. Gilangkuban kini sa 18 ka mga nanag-edad ug 80 anyos, 24 ka mga nanag-edad ug 85 anyos, 6 ka mga nanag-edad ug 90 anyos ug 2 ka mga nanag-edad ug 95 anyos. Samtang libreng serbisyo usab ang napahimuslan sa moabot 500 ka mga senior citizens sa naasoyng dakbayan ni anang adlaw. Sama sa libreng medical check-up, dental services, national ID, PhilHealth registration, libreng facial, haircut, manicure ug pedicure ug hair color nga may libreng snacks usab sama sa pan-init, kape ug lugaw. Ang kadtong mga ni-reach sa ilahang octogenarian and nonagenarian milestone last year based on law, makadawat to sila. So, possibly in the next coming payout kay gidawat naman ni NCSC among mga endorsements.